Jester Marketing. Hoy, asa na pud kagikan? Agawa sa dula. Unsa oy? Aw, abi na kog asa ka. Oh, man mitra. Aliti ko be. Palitan ti ka? Oh, Unsa man pod? Juicy Borit. Oy, apo. Dili magbinugo ha? Dili man tawo na Juicy Pruwe. Saday na. Sige daw be. Alangan unsa pa. Bagulgam. Shush. Oh, kuya. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jester Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jester Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong buntag or maayong udto kanatong hurot, maayong pagpaminaw kanato na pulusab, duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga takna alas 11:11 lang yun sa kaudtohon. Grabe kainit diri dapita sa mga sa Davao, mga kabisyo, my love, sa inyo ha diya dapita karon. Kumusta? Oh, nga mopalo daw mga 52 degrees Celsius ang kainit karon diri sa tuang sa mong dakbayan. So kung init diri sa mua diya sa inyo kumusta po dosab? Oh, may dira sa may buhol kay dagang kay punuan, no? Bugno kay lugar, lami kayo iligo-ligog dagat. Anyway, maayong udto, maayong pagpaminaw na pudusab ka naton tanan, duyog ka sa pagpaminaw kanato sa panukad sa pagpahinsog sa kalawasan. Ilabi na sa ato ang pakatok karong mga takna Okay, uban sa inyo gipang kapoy, gustong malingaw, hala sige ako ni bahala ni ana mga kabisyo, my love, so sweet ha. Sa muna nga pabati na lang mo kanato dinhi sa ato ang contact number 0917-509-5493, usbon ko 0917-509-5493. Again, tutok pakatok sa udto, kini ang iyong DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapong talo ay lumping ha. Kini silulubaba o plaster tani manukad. Dato ang panaguban. Duyog ta sa pagpaminyaw o kung bakit ninyo sa pagpalagsik, pagpahimsog sa kalawasan ato kanato diri sa ato ang produkto ha. Calabo Plus Herbal Supplement ha. Kining tulumanon gato kanato kabisyo, my love, so sweet sa Jester Marketing. Calabo Plus Herbal Products Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, kaduna isang cup nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba, makatabang usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, maayong pagpaminaw, especially ni mga kabisyo, my love, so sweet nato diha karon nga
panukad sa ilahang pagpaniud to karon mga taknaa. Gani katong mga nagapamasada po do siya, bati taninyo diya sa inyo ang pag-drive o kung sa inyo gipang sakyan baka dihay mo ba ng misis mong gisakyan. Pero bitaw importante sa malaga nga himsog ang atong lawas sinta, ha? Saan naman gudang mga trabaho diha ng uban pa nyo. O gaktod, kumusta ning ubang kanyatong mga kabisyo, hinigugma natong naabot sa itong pagsibya karong mga taknya ajay may kiling, ha? Yes, of course, absolutely, lulubaba. Ilabi na sa 99.9 DYRG FM Radio ng Idulman, Bohol, Line FM Barubo, 99.5 Gold Bayugan, 98.7 Radyo Tribu Madrid, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 88.3 Line FM Badas Placer, Kings FM 88 Unidad Caguait, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, and The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 94.1 Big Radio Bayugan, and Real Radio San Franz 88.9. Maayong udto kanatong horot, duyog ka sa pagpaminaw og plus starta dinhi ato ang programa manukad karong mga takna. Okay, hala sige, lulubaba. Kato mga estudyante day nga nagskwela na karon. Naot nga sila pudusab no, naa sila balon nga tawagan na kining pagkaon nga healthy, at the same time inyo silang gipatumar og vitamins daan sad kay tungod ang ilahang immune system dapat dili mahuyang, dili maluya kay init ba kayong panahon. No, tapos kiatbi kay ng mga bata lulubaba. O bitaw gani dapat mag-angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas. Ganya nga mukaon og nindot nga pagkatulog inyom sa Gesture C. Gesture Angelic C with sodium ascorbate na siya nga vitamin C. Pinaka-epektibong vitamins kadunay mga herbal content punyo sa mga minerales ug budipinsa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Gesture Angelic C with sodium ascorbate lamang sintaw, ha? Inom-dum yung kotong panyangot ng estudyante pa ko may kiling. Uy, ano man? Unsa man day? Unsa man na siyang kahimtang lulubaba? Wala man siya nun. Gipangutana lamang ko sa contest ako ang teacher, ha? Pangutana ko sa teacher kung gamitin ang pangungusap ng salitang nang, ha? Gamitin ang pangungusap ang salitang nang. Yun sa man imong pagkuan. Yun sa man imong pagtubag. Akong gitubag akong teacher nga kining yes ma'am, of course ma'am, absolutely. Ako siya gitubag nga may gabi niyang namoy kapilya niyang. Ngatol akong ilong da. Nay kwarta mabutan na. Gamayng utong pa, sweldo na. Kalasa din kayo ni Mugbright, tong bata pa din ka, no? Oo, ayangan. Uy, pa diya, ha? Kakuan mong taon mong gulay ko dati. Gusto nga klaseng gulay. Kalamunggay. Ay, noon, kadang balonggay mga bisyo, nahapon na siya sa tuwang Calabo Plus with mangosteen, no? Oo, kay tungod ka na siyang malunggay, nasayod mo is na siya, the king of food supplement na siya, no? Kay daghan ka na siya og benepisyo. Oo, kanang mismong malunggay, di ba? So, nindot kayo kay tungod na siya sa tuang produkto nga Calabo Plus with mangosteen. Anyway, padayon ta, lulubaba ka to, pangutana sa imuhang teacher ni mo. Wala ka sa kuha. Wow, ang lupit mo, hindi ka magpalupig, ha? O, Dabi, o sa mga sa mga teacher, Dabi. Bright na ka to, bright na ka tong style na to. Basta hindi mas bright pa kanya ko. Uy, sa kanyang ipangutana sa mga teacher, no? Ha? Bungutana ko niya lulubaba kung what is due care. Due care daw is an act of making someone feel comfortable or happy.
Use daw in a sentence or give an example. Ipangutan na ko na lulubaba, kabalo ka na. Wow, masyado Masyado mahirap, pero unsay tubag nimo? Simple kayo. Sayo na kaistanan. Ignan ako ang teacher nga. Way, lisod-lisod na ma'am. Tubagon pa na ako nga, ma'am, you make me always laugh. You are so joker. Tama po dyan klase ka break mo, Rolero ka sa kuha. Sige, David, tistingin gani ko. Tistingin ko, Bet. Tistingin ko. O, tanda daw ko, David. Sa may mga pangutanan niyo mo, be, ha? Di gini palupig, Sige, may problema. Kuan, gining, unsay English sa iring? Cat. Bright ko di kayo. Okay, kini. Lisod na ako, Lisod-lisurun ako, kanang iring nga kusog mulangoy sa dagat, lulubaba. Unsa man tawag na? Super cat. Right gidi kayo. Kanang kuan, kanang iring nakaila ang tanan be. Unsa man na siya tawagan na? Sikat. Kanang kuan, kanang iring mabuntagan sa plaza. Burikat. Kanang iring nagpula ang mata. Piskat. Wala sa gidig bright, basta-basta. Kini, napay kabala ka. Kinsay nagpatay kang Magellan. Kanang kuan. Kanang tinuod gyud luwaba ang initial ni LL. LL. Kanang tinuod gyud simple. Kinsa man na be? LL. Lauren Ligarda. Tinood na tao na. Buhay pa niya karon, Klasa gideng bright kayo tuod, Ay, kabalaka na palulubaba, At kanya balik kaya niya. Gusto na ko testingan ng imuhang ka-bright ganino. Sige, problema niya. Bising magmahay ka. Kini, mat. Kung nakay 100 candies, unya, gikaon ako ang 95. Pila na lang naa sa ako? Or, unsa na lang naa sa ako, lulubaba? Kuan, kining gikaon nakay 100 tapos gikaon nimo ang 95, kuan, nakay pagkahangol. Mamatayin ta ka sa diabetes. 100 ka buki mong kindis, wala ka nang hatag, gikaon nimo, 95, ang lupit nyon, At least, ultihan tikas kamaturan. Mo niya sa importante sa malaga sa mathematics. Gani, salamat sa tambag lulubaba, Kalasa gideg bright ni mo, Ni last na lang lulubaba. Napagayod. Umihirit ka pa, Ini, unsay pasabot aning huwag kang maghabol sa taong ayaw sa'yo. Emosyonal naman po ni siya, Huwag kang maghabol sa taong ayaw sa'yo. Simple. Unsay tubag? Huwag kang maghabol. Kung ingit, maghabol ka kung tugnaw, Isang joke na naman ang namatay. Kalakpakan ka lang sa bright sa lulubaba. Ganyan, dagan salamat, O siya pa niya, magpa-tutor mo. Sulti lang, bachelor in, kung ano siya, kinig, bachelor in English Carabao and first honor.
Mo na dapat mga tagtarong kabisyo ha, dili papas mo. Okay, alas 11:24 na og sa gihapon ay mo kalimot kay basin niyang naglabad mo or naglabad ang inyong ulo kalulubaba ang taon ayo kay mo pa stress. Okay, maghaplas ta og liniment nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Muwag ta ang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay sa kutog, mo moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent pudusab no alang usab sa mga nasa opisina, kabuhion sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagit-kagilog baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para sa pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Gihatod ka nato sa Jester Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudaas. Duyog ta sa pagpaminaw. Hello diay, mayong buntag nila manhid, mayong buntag diha. Kumusta ta diha? Delia Dakanay, Niljon Ibok, Kapitan Niljon Ibok. Oh, madagan ni siya pagkakapitan. Happy tarabang election day po do sa Lulubaba, no? Gani, okay, nagpuspon man to niyaging tuig. Basi mapuspon na po ni kahat nun karong tuiga. Oh, sige lang kapuspon niya na kanya sila. May mapadayo niya siya kay para mapulihan niya po ng uban niya. Nanambok na lang tao na sila. Sa una, pagsulod lang, iwan pa kayo. Karon nga, himsog na. Ala, sige, may pagpaminaw ni school dyan sa may buhol. Bisag init, pero bugnaw ang hangin. Dagan kayong tanom na strawberry. Nada strawberry dyan sa buhol? Uy, kanindot masag kayo makabalik ko dyan. Manghita kong strawberry ha, dyan ha. Dagan salamat dyan yung masilgalilya po doon sa bayong viewing sa itong Facebook Live karon. All the way from Jinsan. Dagan salamat. The land of daghang kayong isda. Mayong pagpaminaw sa inyong hulot. Ala, sige, padayon ta sa itong panyaguban, padayon sa itong paglanyog-lanyog, kumbati ta sa pagpahimsog hapon nyo sab, ha? O, dali sa itong programa, karong mga takna, o kumbati po, ilabi na, sa pagpabati. Ganit, taon-taon sa itong pagbalik mga kabisyo, bugo ka na ba? And of course, Calabo baka health tips. Importante kayo sa malaga nga mga health tips na dapat ninyong mahibalaan, ilabi na sa pagpalagsik ug nganong angay ninyong gamiton ang atong mga produkto sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Direkta, diri sa itong programa, tutok pakatok sa udto, alas 11:26 na ang kauban ninyo. Of course, kini si Mike Kiling. O kinipod, si Lulu Babaw, ha?